Personal nga gitahan ni Barangay Iba Kapitan Rigo Negre o kagawa Danilo Sudaria ang tulo ka homemade shotgun ngadto sa buhatan sa Cabanglasan Municipal Police Station adlong Martes, Nobyembre 11, 2025 pasado alas 11:53 sa buntag. Sa pakighinabi sa XFI News Team kang Kapitan Negre, matod niya nga ang nahisgutang mga armas property sa Barangay Iba ang gipalit kaniadto aron dugang puwersa sa pagsugpo sa mga kawat ug kahayupan nga gi-isyu sa mga tanod. Anak ng mga gamit since sa pakuno sa mga hippie sa tanod until nahimo kong chairman sa peace and order kay barangay property manang tulo ka mga homemade shotgun during sa cattle rustling pa. Rason sa pagtahan ini mao ang tungod sa post sa social media sa usa ka pobreng probinsyano nga matod pa iyang mga tanod nagdala-dala og armas nga walay igong dokumentaryo ug wala kini nagtugot sa balaod. So usa sa mga rason nga ato yung gi-turn over ang tulo ka mga homemade shotgun tungod kay medyo grabe na gyud ang pagtirada sa atong administrasyon. Mapasalamaton si Cabanglasan PNP Chief Police Captain Dines Penaso kang Kapitan Negre sa gihimong paghatag niini sa mga armas ug kini nagpasabot nga hugtanon nga gipatuman sa kapulisan nga ginadili nila ang bisan kinsa man nga magdala-dala og armas nga walay igong dokumentasyon. Sumala aning homemade shotgun nga gidangop nganhi sa ato ang barangay kapitan sa Barangay Iba. Nagpasalamat ang atong kapulisan bigyan kay kini ila kining gi-surrender sa amo ang buhatan. Mga katropa, ayaw hulata mabitin si Mrs. sa panahon sa inyong paglabing-labing. Tuhod ngadto sa ulo ang kaisog mga katropa, tumari kina og Turbo Men Enhancer. Gikan na lamang sa 11.7 XFM Bukidnon. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Christian Bagyugon, XFM News.